Sa kasi pare yogi ron eh. Bang! Kami ay inom ron eh. Oh no! Trabaho ron. Maningil ko siguro si Kim ron sa kuwaba. Sabi ko utang ato eh. Ahak na suga po maningil eh. Tagsartam utang kasugpod maningil. Parang dyan eh. Parang tayo. Lagutan mo. Pura mo ko na kurota na pura. Ya, pre ba, bugat gani ko pre, bago ako gibutang ngipon pre. Ano bulan ni bulan iwan? Oo. Ano? Gibutang ako pre. Asa mo kay kape? Go lagi trabaho lagi ko pre kay basing si pare Kim pre ba, basing kalit ito paningil ron. Tagsara magpautang maningil dayon. Pautang ganiya, nya man karon maningil pud. Ano ba to ko man kalahi to? Gida mo ba? Motor ko buhay po yan, bayaran ni piso-piso kada adlaw. Adwaya pud mo ba nato. Nya asa mga patron? Ngita lagi ko trabaho lagi ukab tirada ba. Ukab. Oh, basing unsa ba sa kay trabaho, makabayad lang ko niya. Ang nga pala. Wala mo ko pitaka ba. Ah. Naadi mo diha nga. Turang mago. Papanikabayad sa kong utang ba? Buang nga pala no? Oh, Eh wala to dire. Tao na maningil gito ron Masig ba. na siya tali sunan. Na, sige. Paningilon ko yun eh. Tuyoko na ko be. Ako punin pakuratan kaya harum makapaningil ko. Sa pre tara sa. Siba. Latas ako pre kay maglain akong paminaw pre ba. Naagid si pare Kim ro maningil pre. Ano? Duda gyud ko ba mo? Kulbaan ko ba kay sa kong utang ba? Tora. Paninglon, didigin ni mahumaning adlaw na gita ka masingil. Tanaw lagi pre. Wag ko masayo pre. Dili si pare Kim pre. Siba to. Duda to ni Kim mo ni. Ay, pre! Ay, strike! Uy! Ano daw mo? Hey, pre! Gaway Ay. trabaho. Kawanan. Ay, pre! Pre, Jun! Ay pre. Ay pre. Sana Basta na- pre. Pre. Hey, pre! Basta pre. Paningat man ka pre. Paningat man ka bakta sa. Ay sus luya gini mo pre. Siya, may bilato ba? Pre, paningat ka pre. Ayun, yun, sa bagay ba? Uy, unsa rin ato pre? Pre, nasa ko ang bulang cluster nga maningil na ako si mga karon kay basta daw mabayaran ko. Kanya pagbayad ni ron. Uy, Relax lang ka dia pre. eh nga naman. Nawala akong kwarta pre. Taka pre. Nya man Ya. abot lang siya. Relax lang ka. Steady lang ka dia pre. Bitin me. Pre, relax lang sa ko ka dia pre. Kamita ko sa kwarta dire pre. Naragit to dire pre ba? Matay. Saan biya ni mo sa kuha? Karon ka mo bayad, pre. Bisig kus mo pare yogi. Ano naman sa day bites ko? Ako damay-damayan yung trabaho niya kay wa jud ko pala nang ngani kalkalot ko dire. Nga to pre. Makapahulam ka. Ha? Makapahulam ka. Di ko may utang. O ganito daw. Wala gitu. Abot lang dia pre. Relax lang dia pre. Pre, ang sabot na to, pre, mo bayad ka karon. Pre, gumamit ang gipahiram ta kagahapon kay karon imong bayaran. Sa gani pre. Mo kay nagkalot ko dire kay gipangita na ko kung kwarta dire kani ha. Sige, bantay ha. Magkalot imong makapangitaon imong kwarta na nawala diha. Palikon ta kaon niya tadtaw da. Pre, okay, ko juma pre. Ay. Pre, lain pa yato pre. O nga naman. Asa man tong giingon nimo nga bulang kristal pre? Tara ba, wala ka sa sino kay pre? Ah, oo. So, nga naman ay. Nakita ka ni pre? Mo pa yan, tag 1.5 ang kilo pre. Ang isa ka bok. Isa po. Oh. Ya kay ipupo pa mga hinog. Di daw, pupo na hinog. Hinog na oy. Alanganin man na siya. Asa ka nakuha na pre? Ano na? Di ako, na sa suod si mong farm. Nga ba, nay kahupuno ang prutas diha. Oo. Ako ang tanong pre. Ano nang hilabot man ka trespassing na pre? Ayaw, di ma. 1.5 akong utang si mo ha pre. Nya 1.5 ang isa ka buok. Ipupo mo hilabtan nimo kawat man na siya. O, kawat, o. Kami Kawat. 2,000 la pre. Basta 2,000. kawat oh. kabalo ka ni pre. Illegal trafficking. Ano man illegal trafficking pre?
Legal trafficking na sobraan kag panguhaan ning prutas nga dili hinog. Sino sobraan pre nga? Isa naman ka Dili nila pre, paningla pre, paningla. Mali na yung mapagani niya. Di ka kapaabot karon. Ana na ka na nang ipatay ko sa kong asawa. Abusado ka mga ningil, tapos nanguha ka prutas Ako diya. ako nang kuana pero karon gilang ikaw bahala unsa desisyon nimo paabot lang ko basta ka na 2,000 ang pagpangawat. Pre, ano niya? 2,000 mo utang. 2,000 2,000 lang, utang. gamay ra. Kamera ka na. Pero 2,000 man akong utang nga naman kay 1.5 sa ako, 500 ra. 500 na lang pre, patak ka na. Sige, sige, 500, sige. Oh, pre. Sige wag kang panusul dia, pre. Wala mo nang usul tama man illegal trafficking man mo. Mura pag di ka na ko kumpare. Ay dili, mo bayad man kag utang pre, kabalo mo bayad man utang namo sa Oo, kabalo ko. Balik ka lang unya pre ha. Balik ka lang unya. Balik ka niya. Balik ka. Paabot lang Paabot pag lang. ikaw Sa kami to kami. pa, mayo jud ka na tao pre kay mutabang po kasi ya. Tabang ko siya. Tabang po sa kuha. Oh. Okay, pre dia, pre. Balik unya pre, balik tagal lang 500. Lagi balik unya ato sa ito ka ito. At paninglan sa uban utangan nimo ito ka. Pre. Okay, balance nimo. Paabot lang ko nimo diri. Tungaan man takani pre. Ayun na ko tunga anak ginawat na. Ila ka lang sabi ko sa ito ko. Sige, balik lang ko niya. Balik lang niya. Luyan ni mong pre. Tuya. Quit sa tahan. Wala pa nag-question niya pa yung utang, na pa yung utang 500. Ay, pizza daw ni pre. Dili. Quits me. Ay, Ano lagi. pa siya pa? Siya na yung utang sa papel. Uy, uy. Quits Oh, na. great sa. Quiz mo sa 1.5. Wala pa utang 500. Sige na. Sige na, balik ka lang unya. Oh, sige na. Paabot Ayun na lang mo pre, niyo. duda. Duda ang kay ko mga pre. Di lagi. Yeah. Nako. Pabuta rami dito. Kung di ato diri ha. Duda jud ko ning duha ba. Ilan jud kong gi tabangan na ba. Kung kumulakaw, minaw mo jud ko silang sa istorya nila. So, meron pre. Unsa man pre? Agad ka nagkal pre. Mindset ba? Tanawa lagi. Giatik na lagi ko sa duha lagi. Dito. Ah! Sakpan ta mo! Mao na yan yung sabutan na! Hoy! Hoy! Sayo ta pre!